sinugbuanong binisaya. Letrang D nga adunay tingog nga D. Letrang D. Dahon. Ang dahon nagsugod sa letrang D. Dalan. Ang dalan nagsugod sa letrang D. Dalaga. Ang dalaga nagsugod sa letrang D. Dalunggan. Ang dalunggan nagsugod sa letrang D. Dila. Ang dila nagsugod sa letrang D. Mga hulagway nga nagsugod ang pangalan sa letrang D. Dahon. Dalan. Dalaga. Dalunggan. Dila. Dagat. Ang dagat nagsugod sa letrang D. Dagan. Ang dagan nagsugod sa letrang D. Duha. Ang duha nagsugod sa letrang D. Dagom. Ang dagom nagsugod sa letrang D. Doktor. Ang doktor nagsugod sa letrang D. Mga hulagway nga nagsugod ang pangalan sa letrang D. Dagat. Dagan. Duha. Dagom. Doktor. Dentista. Ang dentista nagsugod sa letrang D. Duyan. Ang duyan nagsugod sa letrang D. Dugo. Ang dugo nagsugod sa letrang D. Duwende. Ang duwende nagsugod sa letrang D. Dose. Ang dose nagsugod sa letrang D. Mga hulagway nga nagsugod ang pangalan sa letrang D nga adunay tingog nga D. Dentista. Duyan. Dugo. Duwende. Dose. Unsa man ang pangalan sa gipakita nga hulagway? Unsa man ang pangalan sa gipakita nga hulagway? Dalunggan, dila. Ang saktong tubag kay
dila. Kini, unsa man ang pangalan sa gipakita nga hulagway? Dugo, dagom. Ang saktong tubag kay dugo. Dugo. Unsa man ang pangalan sa gipakita nga hulagway? Duwende, duha. Ang saktong tubag kay duwende. Duwende. Kini, unsa man ang pangalan nga naa sa hulagway? Dila, dalunggan. Ang saktong tubag kay dalunggan. Dalunggan. Unsa man ang pangalan nga naa sa hulagway? 12, dahon. Ang saktong tubag kay dahon. Dahon. Kini, unsa man ang ngalan nga naa sa hulagway? Dagat, duyan. Ang saktong tubag kay dagat. Unsa man ang pangalan nga naa sa hulagway? Duha, 12. Ang saktong tubag kay duha. Duha. Unsa man ang pangalan sa gipakita nga hulagway? Dalaga, dalunggan. Ang saktong tubag kay dalaga.